Ang usa ka tawo igsuon nga dili maalamon kanang wala pa makabaton sa langit nung kaalam nga gikan sa Ginoo. Mutamay na siya og tawo igsuon, mo lockdown, mamalikas, dauton niya ang usa ka tawo, iyang panghimarauton, mao nay buhaton igsuon sa usa ka tawo nga wala pa makadawat sa langit nung kaalam. Apan ang tawo nga maalamon igsuon kanang nakadawat sa langit nung kaalam, magpakahilom lamang siya. Tungod igsuon kay ang gisalig sa Ginoo ang tanan, dili siya manimalos. Kung nasuko man siya igsuon, dili na siya manimalos. Ang tawo igsuon nga nakabaton og kaalam gikan sa Dios, kanang kaalam nga langit nun, ang espiritu sa Ginoo ang nagaliho kaniya, dili na kana mutamay sa iyang isikatawo igsuon. Dili na kana siya mahimaraot, dili na kana siya mamalikas, dili niya dauton ang iyang isikatawo. Tungod kay kabalo siya nga ang Ginoo hustisya igsuon, ihatag niya sa Dios ang iyang kasuko, dili siya magdumot igsuon. Tungod kay nisalig siya sa Ginoo nga mo'y mamuhat sa tanan. Mao kana ang gi-remind kanato igsuon sa pulong sa Ginoo nga tumabasa sa Proverbs chapter 11 verse 12. Ang buang-buang magtamay sa uban, apan ang tawo nga maalamon magpakahilom lamang. Jesus loves you igsoon.